Ang Ginoo maanaakan ninyo. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikanapulog 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea, si Herodes mo'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon mo'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite, si Lysanias mo'y namunuan sa Abilena, ug si Anas ug si Caifas mo'y mga pangulong pari. Nini gayong panahuna, ang pulong sa Dios miabot kang Juan, nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw. Busa gilukop pagtaag ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaías sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansang-gansalon dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ngayong buntag ninyong tanan, usahay makasugat kog na ay moingon nga nakasala siya kay wala siya kasimba sa mga adlong Domingo ug sa
no? Dili kay na siya balidong rason nga mao inaandan nya mauna lagi na hangtod-sangtod. Kay naanad biya taglamparilya sa una. Nya balik taglamparilya kay mao inaandan, no? Naanad man tang maglakaw, magbaklay sa una sa asa padong. Nga di na lang ta magbaklay, di lang ta manakay kay mao inaandan. So dili kay na siya balidong rason. Inoon makaingon ta nga unsay naandan nga maayo ato nang padayunon. Pananglit. Kanindot atong suuna, naanad ta nga inagalasayas na labi nas probinsya mo mauli na tas balay, kay orasyon na, nagbagting sa kampana tay, wa na, mamauli na ta. Kanindot anak mo na naandan suna na, nawa na noon aron. Kanindot na itong suuna, ay noon, salamat sa Diyos, Dinis Mandawi, napedaghan nga kusog mo amin. Daghang mo amin na mo, bisag mga batanon, mga daghang mga idara na mga amin na mo, ambot lang kaha, kay tungod kay pari man mi. Pero ambot lang kaha inyong mga anak, kung mo amin pa ba na ninyo? Karon mo iram ka-answer, anak. Kung di na mo amin na inyong mga anak ninyo, wala pa amin na, huy, pangamin mo. Kung mo irong way tag-iya. Inumdum di ko sa kumama, naon di ko sa kumama. Basta di mo amin, mura kag-iro nga way tag-iya. So, ang punto din is, unsay naandan nga maayo, ipadayon ginanato niya. Maong na unoy na undang. Nga unsa may naandan nga dili maayo, mao na itong ipadayon. Parehan na mga tuo-tuo. Labinag na ay mamatay, ay maligo, ay namatyan. Ya, nagbilar ko saksimana way kaligo. Ang baho, ang buhi, mas baho pas patay. Nadaghan kay ta mo yun, ana. So mubalik ta karon naanda na to nga Disyembre 8 ang Pistas Immaculada Concepcion. Pero karon kay naatulman og Sundays of Advent, ikaduhang Domingo sa Advento, wa sa taron pitsa 8, pitsa 9 sa ta. Pero ay mo kaguol kay sunod tuig, Lunes naman siguro ng Disyembre 8. Aw kanang singana aning magpista na taan akuan, Disyembre 8 gyud. Disyembre 9. Karon mobalik ko sa ikaduhang Sunday of Advent nato ron. Nga ang punto mo nato ron kay kaning mga Advento giingon pa ni siya kanang mura man siya kanang buwan sa January ba. Kana January gikan na atong tao nga ginganla sa mythology ba Greek. Tao nga ginganla Janus. Muna diha nan kuhaan ang buwan nga January. Si Janus duha to siya naong. Nainawang nga atubang dito diri pusluyo nagatubang ko diri sluyo iyang naong. Bali-bali babak-tubak ang iyang naong. Kay pananglit sa January 2025 kana siya nagtan-aw dito sa unahas January 25 at 2025 ug nagtan-aw pod sa niagi nga nilukbak sa niagi 2024 ug mao man ay espiritu ni ining Adbyento duha say naong kung espada pa ni duhay suwak panahon sa Adbyento mo tan-aw ta balik natong unang pag-anhis Ginoo pirmirong Pasko, no? Pirmirong Pasko, ato itong balikog tanaw, atong handumon, atong pamalandungan, aron makaamgo ta nga unsa ta kapinangga sa Ginoo nga gianhi gyud ta niya. Ginoo na unta siya, nagpakatao siya, ato itong handumon, aron makaamgo kita o maningkamot nga makabahos ta siya dako kayong gugma. Unya, sa pikas bahin ana mulantaw po ta sunahan kanang iyang ikaduha nga pag-anhi. Ang unang pag-anhi niya manunubo siya pero inagbalik niya dinhi maghuhukom na siya. Hukman ta niya kung langit pa ta hinaot pa unta or kung simpak ko lang. Siguna kung giunsa na to pagpuyo ang atong kinabuhi ni ining kalibutan na. Kaya mauman ay misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo
tiyaw mo na, pahinumduman ta na, kay makalimot mo ta na. Kung maunin sa itong Ebanghelyo ron, maunin game changer. Nga si Juan Magubunyag, siya may nag-una, advance party mas yung Jesus. Ningon siya nga hinulsuli, ubiyai ang inyong mga sala. Manong panong sa pinto, bantay mo, unsa may kulor sa mong kuhan, silina. Pareha sa Kwarisma, violet. Nga ang Espiritu is paghinulsol. Pero dili lang kutob sa paghinulsol itong mga sala, biyaan. Pero una hinulsulan, yun nato, kaya saom nato pagkapasaylo, kung dili nato hinulsulan. Kaparihan niya ta atong nangumpisal, padri pasaylo ka padri kay nakakawat kong manok. Pila ka bumak ng manok in kawat. Usara padri oy. Na, sige, pangadya sa usa ka amah namo rapod. Ya di mahimog duha lang ka amah namo padri. Yung ano imo mo yung duhaon, butana ni mo usar mag ito pa'y laing manok dito padri, ako itong balikon. Amaw. Sa pagkapasaylo ana, wa maghinulsol. Ya dili lang ta kay kutor maghinulsol. Biyaan yun. Tumay mo, biyaan yun. Yung mao na'y kinalisuran. Mao na'y game changer ang ingon hinulsulan niya biyaan. Di na to makaya na siya kung kita-kita ra. Kung mao ni challenge sa atong Ebanghelyo karon, mao magpalaban tas Ginoo. Kay di na to na siya makaya kung kita-kita ra kay malakas ang kalaban. Ang yawa, as ang iligan ng yawa. Pero salamat nga na ang Ginoo atong kadampan. Na ang mga santos, na si Senyor Jose, ang terror of demons, na ang mahal na Birhen Maria, ang Immaculada Concepcion, na ang mga anghel nga magbalantay, kadaghan ato kadampan. Dili untanan ato sikan nga mga oportunidad nga makaplahutay ta, makatuman ta sa atong oportunidad nga obligasyon sa pagkamasumusunod ni Kristo. Ugusan ng anak ang pagdangop sa mga sakramento, pananglit dinhi sa santos nga misa, kay tinuod gayud nga bulahan gyud kita nga gidapit sa iyang bangkite.